Siya di akong Paris dari. So, what's up mga madamski, mga busingski, mga bradiks, mga gawins, mga... So, no, it's the day as the Lord has made, no? So, it's May 9 and pupunta kami ng 7 Seas dito sa Cagayan de Oro City. At saka 9 ang call time namin, tapos 9:30 na. So, let's go. Pupunta na ako kaya nilang Simon kasi parang patay na ako dun. So, let's go. Kita na tayo doon. So, dito lang ako nag-intro para hindi masyadong ulaw. Hindi siya ulaw. Let's go. Sige na. Boy. Sige na, sige na. Mga ito na ta. Let's go. Let's go. Let's go. May buntag sa tanahan. Damn, Simon is there, bro. Sakat na silang balay na. Malaka may karon. Isipot siya kay mabantay. Ako naman siya kiklan sa baton. Siyagi ka pa dali sa kuano niya. Tangina ang tagal niya, no? So, huy, huy. Ina ba? Hawag na bi ka lang ngayon. Huy. Man, it's alas 10 na, man. Man, oh my god. Gusto mo drone shot, guys? Drone shot? Who are you? Nakoy drone shots dari ha. Wait lang. Gusto nyo ba ng drone shots? Isuyong! Shit nga, isuyam. Ginaboy. Piste, gadugay. Na. Yay, makikain mo aning vlogan eh. Di man day ka day. So manakay na ta guys, no? So yaway. Uy. So mani. Ilabay ra gud na yung bag boy. Ayaw butang sa likod yaw. Di na oh, tunga oh. Oh my gosh. Di na nimo palong-palongan ba cut na. Ayaw, kay moro to memory yan eh. Sakay na tag roller coaster. So, wow, damn boy. Giswap na niya kang nurse boy. Ay nurse boy. Wala lang, magbuti ka day. Mag-ingon day, magbuti ka day. So, no? So, let's go guys. Sayang na ako clip. Woo! Siargao, here we go! Yeah! Sana po ba maayo ni ba mag-Siargao ta mo or ganing duha ka differential ah. Lagi, pinapat na tabo pa. Ito yung pat. Ikaw, di mo uyab. Ako, kang uyab. Ako, di ko uyab ah! Pag-isa tong wapoy uyab niya. Ang
Makita mo ginyong uya, bukid pakinin niyo. So, pupunta na kami na 7 Seas, so let's go. Kulba ba? Sure, naging lugar na. Sure, naging lugar na, say. Wala, doa, bitaw ta kalibangon, boy. Asa man mga tao diya? Yawa, uyog kayo, boy. Nawa, uy. Nawa ko'y nakitaan, boy. Tanawa, ni Sum Liao sa imong kamot. Ni Focus sa imong kamot, boy. Wala, picture na? Pens, 500. Ha? Ewan, puti. Lunch? So what up guys? Tara. So, Namin karon ano dyan. to? What's up mga besh, mga bay? Set. What's up mga besh, mga bay? Ano Dili yan tao, karon so sa... nanata karon ay Tagalog na taboy. Ayun, So ayun. sa Nandito na tayo ngayon. Ngayon sa 7 Seas. Hooray, let's go. Yawod, pangita kay nato no. Sige, manulod na ta. Unandot ang kabugaton, dili ka pwede ba sulod ni? But lang. So, sobrang init dito, no? At saka ang hot ko pa. Shit. Anong bisa 7 Seas, no? Niya. Ako rin, walay Paris, no? So, okay ra, happy ang life. Nagpasyal-pasyal ako sa akong garden. Kay madam, no? Anong galalis mo man sila? Nade, manguha dito bag para ma-aware atong mga subscriber. Diba? Ang purpose sa locker para mabutang lang yun ninyo inyong magamit, no? Pwede naman po dito, wow. Hindi, ang purpose sa aming locker service para sa mga ano lang sa valuable things like ganyan, camera, Camera, cellphone, wallet. wallet. Pero sa mga bag, okay Sa mga lang. bag, okay raman siya sa ano siya, sa umbrella or Kung gusto gid mo secured yun yung valuable kung gusto things. nyo talaga safety ang inyong mga gamit. So, kayo- Nakin nyo na lang tanan, pati Oo. yung mga things. So paminaw gid mo ha, kay kung money mo dare, pagtay lang si madam, kasaban yun mo niya. Oh. So thank you kay madam ha. Welcome, sir. Wala ko'y Paris, no? Luyan ako. Boy, kita gano'n miss ba? Ako na ron eh. Ha? Ha? Ay, magpalit sa akong locker pod. Ano ba yan? Tarong ba? Nice kaya ang miss ba, no? 7 Seas ba? 7 Seas na ba? Sagdan na ako siya mag-video sa iyang 50 na siya ba? 50. Kay siya man ang mag-edit gyapon. So let's go. Magilis na ko ba? Kaya murag medyo igang. Kay ugoy, turag yun. Ano yung may pangligo? Nagsapo naman sa kudaan. Dili mo ulit. Amay na to. Dili gani. Ah, sige na. Oh, it's just the same.
Sige, sige, sige. Spaghetti daw, iya, spaghetti. So, magkaon na mi. Sige, magkaon sa mi. Ang tower sa mga ba? Nag-change mo? Para sa tumidahan. Eh! Te, 249. Dugaya ka man. Eh! Asa ang manok? Hintay na luto. Shit. Sige, kaluto sa manok. Lami kaya. Sure na gid ni? Tayo na gid ni. Na ba? Tay ba? Hoy, kasi nagluto sa manok. Ako lagi yung pansin siyang pog. So, babay na. Hayag kayo. So, manamig lunch. So, yes! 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 Di bitaw. Hindi na. Maligo na mi. Hindi akong cellphone akong gamiton. Di para away-away. Okay? Saan man yung Nagko! Sunod ba? Pwede naman na rin na yan. Gagana yun na ba? Gusto ka? Gusto mo di ka? Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Shit! What's up, Bisayang hiyo, Bisong hilaw. Bisong hilaw. May ambis ang bibigay taon sa natuning kon. So this is Jacob, this is Faith, Kinaboy kay puso na this is my love, this is Sambitan. This is Ate Gisilo, this is Kuya Wegman, and this is me, Simon Ador. So, vlog takeover! Kay ano sa chor, hilas kayo. Kay nagkuhan sila. Basta Okay. katong duwara. Mag-slide man daw sila balik. Kay mga strong shit daw sila, di sila madlock. Ano sila? Kanang silang lovers karon. Yes, Shout nag-celebrate. out. Sila. Nag-picture-picture pa day sila guys. Lugay kay sila mag naog. Para ka sa thumbnail. And kuan. So, nag-take over me, no? Balay di may vlogger kay. Mamili ka, magulat sa'yo na putang na. Experience mag-vlog. So, sila na. Bye! Kay sila na. Sila na. Multi game kasi. Oh. I think guys no nga mauna lang to sa tanan kay gaulan man good nga alas 4 naman ay alas 5 naman sad so sweet kay sila dadto no. So wala ko'y pare so okay ra kaya at least enjoy ko and thank you kay sa Ginoo kay nakaani mi dari safe. Muli mig safe and thank you kay sa inyong pagtan-aw. God bless sa inyong tanan. Unya kung gusto mo ani dari ani lang mo dari bay. Sorry kay sa mga clip. Punta lang kayo dito sa 7 Seas Cagayan de Oro City. Yung mga boss ko nga pupunta dito bibili ng shoes. Punta rin kayo dito sa 7 Seas. So yun lang. Thank you and bye.
imo. 3, 2, action. Gusto ka? Gusto mo ka? 1, action. Gusto ka? 2, action. Gusto ka? Gusto mo ka? Yawa ka.